Anya laki din. Rhea. Ay, adda ko makayat kung maipudnokan ka. Rabi una yun, Mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agur-uray kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, Manny. Kita man ti takyag kumanawi nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alab mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manawi. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batanak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom laang matikayat mo ken kuana. Anya ko matinarigat dita. Diyak kabala nang kal. Ay na, perme matinervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 ang taon at dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa sasawam mo si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo aming agkakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko ana. Ay na, manoy, sakit ti ulo anak kaw, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Agnervyos ka na? Agnervyos? Kano nagtaraki abaraw? Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kaan ni tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawid, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti tarakan na ababoy, ako na kapag kasar na. No, adan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridag mau? Kano nagtakraw titi balasang?
agawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? At kami ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmalan. Kano ka ano lang nga naganak? Aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samot nga aganak ni bakit mo pare? Kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, hingga nga rutan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mabalasang? Adayamay. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kitin. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. San ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabarawm. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano ngaya makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kenduaan nuang. Ay sus, apaw. Ay kat agkasar ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Anggal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakainumaglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantyawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka mo ng kami nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak Anggal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kiti urnong kun ijebang ko Anggal. Akasam dat. Dagita ay gamba. An-anram ngay dagita. No saan ka mata mga sawa? Ay, sa anak san ang mga sawa Anggal? Anya? Diya saan? Ay, mga sawa kan. Das ka na panunutam dita. Mga sawa ka. Ay, Anggal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ipagakan ka. Anya day Anggal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya Anggal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa balen ni Rhea. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, malagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Di anya, Uncle. Naskan ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Rhea. Armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalataanan, paray. Saan mo ka ka sa pulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanam, paray. Mapanak managarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Hey, mayati makikapi dito'y balayo Ay katagkapi kalata. Kagat-gatang ko jay kapi kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupan na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manoy, apay nagawid ka. Ay mapanak managaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay katparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya mag. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa ayan na ito'y. Kadno sumipngetan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taad dapay sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutun. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oo, ang mga numaatake ka mutun. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo ag nervyos na tao. Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ka mang ikalay sa akin ka. Nulakid di, songbatan na kita. Na, nagpartak kamatan. Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't gitalon ko. Anya ko mapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo't Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, ti textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay saan? Saan nakababaero nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na. Ay mala, mabit lang tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak na. Unang kal, kunakmat kan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatag. Ay kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kini Rhea. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan aya? Anya di pagkaskas na Una mo natin? Sa lodsod ang pailaang manyat pagong tak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No ako nga mate. Una mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldawa saan ka nakainom salbag ka? Hoy! Si kaman pa'y ti tao akasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung kaamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbag ka? Anya? Unay ka heksarden ka mamay. Nakababay laki di ti karo balit ang ibagbagam. Sibsibog nga. Awa! Di nakababaen tapod numet.
Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga anamid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Hay mga asim ta sumardan kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Ang lalaki din, sibog na kadugang mo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga tinakam ko kinidagpon. Tapay, nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo, nagsakit na talaga tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko na ni. Ay, kasanumat nga med, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasta unay da lalaki. Ngam nagalas man di busis na, adaayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaami ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapoton na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga Rod Beshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Beshi? Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanda tanga namin mo. Ay, unay ka na yung guring. Dito mo lang sa sound ter aramidam. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya? Tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabad dakak. Ay, ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang da ito ya. Saan kumaalagang sag? Hanggang, ay, nagangsag man. Nalabasan da ito yung aramidong kanyag na gol. Nasaysaya at lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil ang ibagbagam. Mag-break nga, may. Saan kumamakas ta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyag. Anya? Eso apangasim. Na ito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, ag break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timuratis bukan ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga sa lumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagang. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka din dahil ta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, aklo na mong tiayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya?
Oh, naragsak ka ita Salome. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Putno ka din nag-breakdown, Beshi? Katwan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katangaragrag sa kakitinitang imbagang Beshi. Apay, agdat-daton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Un, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahitang ibagbagam sa lumi. Putno, mat, sana ya. Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahita ang iwat mo aya. Si ka babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragrag sakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo mo't tapno amaw. Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mo na. Asino nga'y kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla songrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so mulagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang, nidagaw tay aday bagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomad kami ti babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ma, ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng, nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na yay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamot anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes is bumat iti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayatan naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay na kumatakas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na nga awan mo't serserbina. Anya laki din. Unaklakit din no asino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagolan niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray
Adto pati langit kandaga awan sayo tim kunaktumot nay. Hindi, hanya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka maawatam! Nalabas matanday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mat anay dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas a bakla. Kasla ka na yun pa yan nabasa ti ubat mo. Hanya! Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Nalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtepulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, Gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uri at pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagulita. Aha! Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti panagsasauna, ha? Malabay amlaang, Gureng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagaul. Ngam, yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, daklaki di pa siyang. Ngam, bayamon, Gureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka, gapulang tawan sa time. Oho, nyalaki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas na itang aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di nga mapambano ka asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpat! Kita aman na pantalon mo! Inisbwam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, Saan, Mike? Nya kita siguro pa. May sa nga isbura ito yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan! Unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak kita? Tata, Nakaragragsak ka ka nagitipos mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka na gula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kasta langam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Sa lumay. Nakababain ata, nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaul kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw di tiyaramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na. At damot king ka, ano samlata ka na yung tikawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pati pantalon na. Aha, hindi laki din sa lumay. Oh, hanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagula. ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya?
Siguro, mabain ka matan, gapo iti aramid na. Agasam man, ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay, agasam man, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod, dayja lalaki. Pasensya ka kuman, itinailawan na ibagbagak, idi, Guring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to day tarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo't lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud dayja, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti ken ni Guring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopost. Ken kakaproud iti social media. Hiyaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikas kan kwa na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya ka mo ten nga min lando. Apay anas kan pailang agabrod ka. Anya, nga rod may ta. No dito lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, ti mornong ko. Nangaruna ka, nangina amin na magagatang. Ngimina pa iti crew daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kitdi Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tama lang mo ti papangkoy dya Japan. Masigurado nga iti unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita karim kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal Nga kalaki din. Ay, may ita. May anak ko. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para kada kayo. Para mutlang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa tasaan ko ang makadkadwa. No, mailiwakan ko na. O na yan, Maita. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kwa na. Mangsapul kay ti trabaho. Manggad ka. Ha?
Saan atay adda ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada ang mabalin mo ang pagpatulungan tapno makasapol ka iti trabaho sana ya. Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo ti pangpangronam ay dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw, rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipata, mga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan, nga dalat tabukod mo akwarta, mayta. Hoy, friendship, ang mga adam mo amabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nagang-angaw, anya lakit din. Kahit apay lang agsapol kay ti sa bali nga eh. Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadwam ni ti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria asigot akad kadwa dito eh. Kasta ka di? Kaano pa manaw? Hindi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Wanta maboring at kami di balay may manipod nag-flight na nilando di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amo matan, kaya't kumot ang iliw-liw at iliw ko kinilando si kakit di mat. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello Lando, kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo tinanakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak ka mapan di restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no'y tardi ka, sumrat. Ngamnas kan masapak nga agrubwat amumatan. Nagriga ti pagluganan nga agpaili. Sa bagay magkidi Gaala agrubwa ka nga rutan, Maita. Inamutin nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige Lando, agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mutin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan, talaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga rudan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino, itangal daw. Tulungam latan. O sige, Aywan, amang ano saan ka pa nagkape Ada kape ija kusina. Amang ano man may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. o na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, iji balay me. Naimbag nga oras si tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akin di nga umay mangan dito Dapat yung kabarbaro ang nagpintas sa balasan, Joe. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kung nakait. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana.
nga agawidak, saludsudon ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Tayo customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, may. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasto unay mga isip mo, salbag ka. Nagan na lang mo ti damdamagakot. Kanayon dahi dyan, o may mangmangan dito eh. Isundulat tamot ten ati saludsudang. Apay magupgupuan ka king kuana, agkalkalyo mo eh. Nasem ka talaga tila kaya. Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am mo kan mayta, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laangon. Tisweldo mo nga eh. Sa mukha ding alaan. Oray weekly latan ti pa nagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ro ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Napan ko pinaginom iti danaw lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa buto na nalawa kay san unay nga daw. Sakto laeng nga makunkuna. No, adda manghayat kanya ka kay. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay ina, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Mayta, adda ka di magbangam, ang kuti-kuti mo't nakita bibig mo. Ha? Ay, awan uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilandok? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay, ada ka di sa anyo nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga noan niya pa'y ti panunutan na, no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilatan nanang, anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa'y matmarig na ti bambanog ko. Iso asi marakaklatamot Oho, ti ko namkidi. At nagkinaawatan nyo iti dahi ala kay Romeo. Shh! Titangiwat mo. Ang mga no ada makangag narigatan. Anya? Kaya't mo asawan, punutin baga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kamin kini Romeo. Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na. Kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din da di alakayam nilando nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jakbat na patya na saan nakaluklukon dahi alalaki. Iso kasayaatan na, ag-break kami laangan. Total kat mariknak mat anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara ki ni Romeo, anaglawat ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak nang? Ay, jak amuking kamayta. Sana bali, tanututusan kat manulaang tibiyag ni Romeo na batbati di ti lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadagiti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan.
Jaka ti kasto nga ginadayuta. Anya? Apay, ito ka rin sa bali ang lalaki, iti biyag mang. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibrik kanya. Wan Lando, jaka ti agilaymad kan ka. Adda ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga adda ka ayan-ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mamakas ta? Nakaprodak para ka data. Uminsukat na lang iti sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan Lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, amasikog ka, Mayta? Saan pa'y nga rod? Tadyak pa'y mo't na ibagakan kwan. Naku na namot kitdi, asukunan na kanuinton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dagiti nagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahil a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo ah. Diyak amuking kamay ta. Mas pinili matalaga dahil alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kun daya lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano yung kayang mau. Anya? Yung kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasaw kamot maklamot. Praktikal tibiyag itaan niya. Kahit wan mo ngamin, podno a praktikal, ngam sana kayat asawin dahit na, kahit kayang mo, oray lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Praktikal di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Ngemno ka salo kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, ungayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayo dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, ungayap. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko iti dahito naglawa adaga. Kastamot ten lagiti baka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso ngay maya kita dito, itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan naklaan ditag. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kuko iti aming adda ditag. Kang runaan dahito yung naglawa daga. Anya? Kasanuak pa'y itan. Naimbag pumangot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tati mangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaga na kan ka nga da naglawa dagana. Kan ado adingon na. Ay, in kayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamayta. Nanang. No pa'y kasta, ay wanam dahi ta si Kugmaw. Ang mga doan niya pa, iti mapanunot mo dita awan basol na dahi ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang ti makuna nilan daw, no maamuan na dahi ta nga inaramid mo. Nanang, kayat mong tumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang road itilakay.
Panagkunam kat kukwa na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh, nya nga ita. Nagararapap kamit siguro nga agbalin na doon niya. Gapot at panagkunam, kabak ng launay, dahil alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katwan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam ni ang mga nadan tumanan mamamum alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod lang, wano driver da lang, ganon. Si kakit di mo. Saanin ama ulit. Diyak kaya tan tilakay. Kad, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saan na talaga? Mababainak unay kan kwa, no? Oho, nasaya at mo, at dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.